Hi, si Marang Hilen eh. Hi, majuntag. Badong koron og tagbilaran. Kay mapalit ko og cake. Maduna laman na isang kalingawan na sa cake karong adlaw kay Katrisi manja. Des Domingo daghan to murag bungga-bungga tong bisita des Domingo kay Domingo ay trabaho. Ang mga tao na dinhi nagtambay na puti mga kaban katrabaho sang anak nga laki mo. Nakita man siguro sa video pag birthday nginday nga daghang tao. Karon birthday ros panganay nga apo nga laki. Kamera kay isang mama gabi na tumuli sila na brinday loy pod og way handa-handaan mo nang handa na bang paitag cake og kal nga manok kay magpansit mi ja hansang gisabot daan nga siyang palutos isang pansit sa isang adlaw kay butan man ni mga bata sila mabilindan ni kada adlaw mo nang mudong kuros tagbilaran ja bawas nagdaran nga istrikto pa bakaron nga tatar dudok nga tagbilaran manang mudong koron kay aga mong handaan ni bahalag malit paniud to kay jang hapon na may handaan na to imbitahan man sila kay gagaw man ni sila kanina birthdayhan na tuon nga nagandam naman na to swimingan bungga man na to kay gizang papada ng bata ato mas gawas mo nang una-unahan lang magamo dari sa isang adlaw ika-13 ni ka adlaw katong hang apo nga uban mi namagog hapon mo man kinahanglan apo namong tanan nagkus lang apo kay mo man lagi ning patag 13 na edad agang mga classmate kita uban mi high classmate mingog ra man kamit kana naman kay apo nga dako agang classmate uban dag may pagbata ag uban ang classmate to di anak aga ko na koy apo upat na kabuok. Good morning, nadi ako sa Pick Avenue karon. Kaya may display ito sa Goldilocks sa Alturas. Sugot bakas budoy ani. A few moments later. Karet ko Pick Avenue. Binura ko yung kalit na isurado sa pila sa oras nasod pa ko di akong mabitan ito kasi pinidya na mga kunindikan kaya ko sa pinabingon yung palit kaya lang manok may sagos ng set ito na ko A few moments later. Hi, madung hapon. Karapod mi karon man hingingan gapon tibag hapon na magumi. Ningon ko nga karon pa ko ni uli sa kay birthday sang usa ka apo. Man kani siyang mata mo ni mag-birthday na ika-13 ni Jack karon mo ni pangalan ng apo. Ug katong nangutan nga kinsa ning anak, katong ning comment sa kanang upload na gapon nangutan na kinsa ning anak mo ni anak ni Angelito. Si kisap tinungutaran namin yung nabasahan ng talaga sa ning anak mo ni sila mo ni bay nang dilito day magtanawa man giling mahimo ana sa gipatan og kuan Cake Avenue cookies and cream ra kay kantong kang inday gapon chocolate man tong ija ja wa na ikaapod kag may mison ja ang ipatan og isa ka buok nga kal kanina isagol sa pansit kay na mo birthday pud ato sa gagaw aw isang ija ande kay gagaw to sa isang mama napibunggal atong birthday yan sa takita laman taon sa magmani magluto sa miros pansit na mo para ni Norije ika 13 katuig ni sa karon talawon ka na sa cake nawa talawon ko ni sa buti nga minsan talaw ko no kay wa mo ko ilang napilian sa mudto na ko nitog taglaran na sunubi na. Ang silang saklanan padung dinis ila mo nung nautuhan. Mapailuto na magpansit karon. Kameraman kay isang magpapaw man diha. Naroon niya ka doy. Ay kana. Magulayang napilian, cookies and cream raman jud. Ja, marang pala giabot.
Natag 370. Mahal mag-cake lagi. Manang, way mamisong ginagmay. Magi naman makapansit. Magpansit meron. Sa ulan naman kala sa kabuk nga. Ingin sa asa ng manok. Grabe mang dako ah. Kita mo manok nga dako. Yung totoo ang kilo. Na. Kilo? Hapit 299 man ang sa kabuok. Ang manok. More din sa kabuok. Ang naisagulay pansit. Diapod, ang pansit. Dia, pang sagul. Dia. Nakita lang mo tayo niluto ng pansit. Kasama to. Ano bagbajig sukat? Sunday 13, happy birthday, Noriji. Happy birthday, Noriji. Kaya Noriji ka? Happy birthday, Doy. Tubag. Selamat. Happy birthday, Doy. Selamat. Siguro pansit na gamay. Siguro ya. Kuha na yan, Doy. Doy. Oh, Kakot. Sibuyas. Doy, ito pa na. Ito pa na ako naman eh. Awis na ako makan eh. Pamas mama. mau apa sih mama guys? Hah? Kita na gula ni. Kado nga ka, pansit na ni. Pansit ni pag-birthday ni. Ikan ka rin, ikaw to kaya. Siguro yan, baluton. Sa diyang birthday. Kay kami naman na ni. Sang tuduan sa magluto pansit. Pansit at sagol, manok. Wala. Rawa. Nasikado. Kani ka naman eh. Mag-birthday, may magluto. Oh. Si Luigi, ikatracing sa ka-down sa ron. Si paluto ng pansit. So, may 900 ay pansit. Kadudumig kal. Ya, dudumig kal. Maura niya mga handa. Nagkuplip kaliwa Iya, wag ka labing nagkaan na. Sa kabuo. Nangalikal, tingnan na. Mamindat ko, nangalikal. Ha? Kal, baka ni. Kasi bubutang doy. Siya kasi dito ng tuyuhan. Gamay na ba? Na, kagulan mo sa pansit. Kani. Katong kayo hindi, kay Bambi man to. Kuya, parang ano, tama. Katong kayo hindi, kay Bambi to. Kaya pansit lang ni Bion. Kung kayo hindi, kaya naman to kuan, kanton. Ano doy, luto ano na kan. Bion. Gana may bisita kahuwat na. Ikagaw ni kuan taga pamaong. Sayangan niyo mo dai. Ha, Maring? Pila edad ni Maring? 11. Mungod po kang nuwa. Kamera mandari kay ang sinubina ni trabaho, sa bapa ang trabaho sa itong pagbirthday hinday kay daghan mang dani ning voluntaryo kay may mga isang kabas trabaho kay Domingo man to, mong daghang tawo. Karon way nabilin dani kamera. Then sa hapon na handaan na to spikas. Kadto may bungga kay naay litson nga baboy. Kami dari pasit-pasit tay taon may may nangad sa isang adlaw dia celebrant magbuhay nagluto. Ya. Diray sa luto in taon silang birthday.
Sabi, dua. Ano ka doy? Ikaw ganun. Yara. Si Zay magluto isang adlaw. Si Zay may ningon siya kung nimuluto pansit. Kaya ako rin pasagda na. Sa sunod na doy. Butay gamay sa bao doy. Sa pagkatungkuan, bihon. Na gamay na sa bao. Kay bihon ni halo ng bihon. Ikaw pa. Papa, nagulay na. Sabon. Dagdag bihon dia. Gamay ra ko kamang di luto, 1 kilo ra. 1 kilo pan ag manok, di adobong manok. Ug pansit ug cake. Ya. Kami ray mga anak ni rungod to. Butay na sabaw gamay. Tungag baso. Hindi ka na brown na. Ikaw, karaway na si Kado. Lalo na itong bihon, kabaw ka mahalo. Bihon una kay kuha na ng kuhan. Bilhin na ng gulay. Gamay raman na, di na mo si kay kuhan. 1 kilo ra. Kaya hindi ka, usag tunga man to. Kasi na yun. Mati doy, kay ikaw rabay kasinudan ni doy. Halua doy. Butang. Halua. Kado. Sa gulay. Nehnay ra kado. Ang katong gulay, ibabawon sa matik sarap. Ta kamo naman di ay. Ito na, ang gulay na. Ta. Kaluwag, duha kaluwag. Katong luwag nga kahoy, yara man to. Na. Nihingi kayo. Muna nga pong buutan. Kamu na magluto. Kani sila, maroon mabilin-bilin bay kanunay. Kada hapon sila magrosaryo, kada alas 6. Mauna si Ja. 13 na ni si Ja. January 5. Si Pitjoy, January 3. Kailan Pitjoy doy? 9. Si Noah, November samto Noah. November 4? December 4. O December 4 si Noah. Pinawid na Noah, 12. 11. Kung din sila 13, 11, ug 9. Madugaling ka sila lang tulo. Duha ka laki. Usa ka baji. Ug nga ron nga may trabaho. Kana sila mabilin. Nagkisintra man siya nga siya kunin magluto. Magpansit. Kaya ang kasagdan siya magluto. Okay. Marami siya magluto. Sarap din na. Bila man lagi ng pansit. Sarap na. Fakto naman ka nagtuyo doy. Surot ka na? Surot. Saan nakabuo? Hinati kazo. Kaya ito tara mga double to. Nasa bros luwa doon, an? Kuya, wag birthday boy, ah. Ang birthday boy may nagluto. Kita-kita tan sa inig pangaon, kaya nasa bisita po nga, isang amiga katong, idara po itong isaan, kaya kako siyang mama, pero bata pa.
Kay anak to ni Kuan. Itong anak si Maringdoy. Itong anak si Maringdoy. Anak ng nangili. Kanangili mo na igagaw izaan ng Norbina. Tapos maring izaan igagaw itong Norbina magtagsa pero gamay. Kay manghod pang budoy. Ito na. Kaya masit na. Kaya ng pansit. Kamao mo dahil mo luto. Lah. Narangin. Samahan sa anak sa Diyos ko amin. Ang nga namang mga itron. Tunanyan ito ng ang apo nga nag-birthday karon ni Patricia Gadaw. Nga kameraan ni sa lamisa. Samahan sa anak sa Diyos ko amin. Amanawa nakasulangit. Kaya yung mga ngalan ng magkanang matuman ko sa Diyos ko amin ng salangit. Magimaya ka Maria po sa kasyan. Yung Diyos na kayo mo. Blani ka sa bayong tangan. Blani sa babungas kaya ng masusun. Ang samahan sa anak sa Diyos. Diyan ko amin. Kata. Happy birthday to you. Sanay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nurize. Tawag mo nula. Namun maring. Ito na. Oh, natuloy, natuloy. Abarin sa kusay. Tawag mo nula, day. Ay, tinahan. Nalilig, nalilig. Kaya mga tumakadad to. Tawag ka. Na, nanonood sa kamang birthday kami ha. Kaya mo lula lagi. Di mo doon na ba kaday? Wala ka na. May pansit. Lo! Milben. Milben. Ha? Ikaw na. Ako ratag. Mali na, maniod to na. Kamera mandali. Ta, trabaho. Hay gawin mas mid. Kay? Ngaso ko unlan di kapoy ko. Itu bang wag. Di kan undang ko mo. Hay na, wa man mi si Kuan dari. Hey, si Maring kuno day. Kakulos Maring day. May pansit, tara may cake. Kaya luto lula doy. Dahil na ka. Haro man eh. Tôi là chú gặp trong con nhà nó cái này bật cái chỗ được phải sầu vẽ. Ah. Cô họ mới dân cô ăn một lần mai. Ato yung nan luto ko lula gamay. Jadi cuma gapan. Macam yang mau beli kamu kan. Kuning luto lang. Kuning luto sa doy. Không kita dari ini. Wah, dai kay. May tao. Tahu. Tôi có một trong mình hùng bát thì nó ta này cần thiết là người này. Nailitson sila unsa day. Nên bây giờ tôi chú rồi thế. Không cho bạn tôi một. Cái này là thì phôi của nó. Thì nó phải chặt cái gì quá. Paitan og cake. Kay looy. Ado na laman ay kuan. Cake. Kay luto gamay doy. Samas Maring, dawas Maring. Aman hira to. Tulak mo doy. Huwag sa bosa kuan doy. Ito ka luto silang kuan. Mas Maring. Liday! Liday! Kaya plato. Budoy. Keberaan mo, Day? Con gọi là đi hóa cái đây à? Muốn cho mình đồ đây nó xin đồ đây tổng là được tốt đâu. Muốn cho mình làm bình thường á. Ito to plato kan.
Baka ka na sa ako, hindi ay, bata ba ito Si Ate Adi, si Ate Alma ba, kasabaan sila ka naligo. Ano ba ikaw? Nakita mo. Nakita.